Libuan ang mitambong sa pagbisita ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos o iyang katandem nga si Vice Presidential Candidate Sara Duterte Carpio o sa ilang team sa North Cotabato gahapon. Miduaw si Marcos sa buhatan ni Governor Nancy Catamco sa Kapitolyo. Samtang si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio dito sa rally sa Carmen, North Cotabato o giyang ginganlan ang iyang gubernatorial candidates o mga kongresista sa pagpanguna ni Vice Governor Emilio Lala Talino Mendoza, iyang bana nga si TUCP Party List Congressman Raymond Mendoza o ang anak ni Talino Mendoza nga si Congressional Aspirant Samantha Talino Santos. Pagka-Governor Emilio Lala Mendoza, katuang kandidato pagka-Vice Gobernador Shirley Makasarte, katuang TUCP Congressman Raymond Mendoza, ang katuang kandidato pagka-3rd District Congresswoman Samantha Santos. Atol sa ilang pagbisita, formal nga giabrihan sa Uniteam ang ilang campaign headquarters sa Kidapawan City o dito gi-anunsyo nini ang ilang pagsuporta kang Governor Nancy Catamco. Gidag sa usab sa libuan ka mga supporters ang Bongbong Marcos o Sara Duterte tandem kauban ang mga senatorial candidates sa ilang Uniteam Grand Rally. Nagtapok usab ang puwersa ni Vice Governor o gubernatorial candidate Emilio Lala Talino Mendoza ang team sa lungsod sa Carmen. Una nini, naghimo usab og Grand Rally ang Uniteam sa South Cotabato bisan giulan kini wala mobiya ang mga supporters sa Uniteam. Nagpahigayon usab sila og Grand Rally sa Sultan Kudarat nga dunay libuan ka mga tawo ang mitambong. Samtang sila si Presidential Candidates Isko Moreno og Leni Robredo may bisita na usab sa probinsya nga gibisita nilang Marcos o Duterte. Reginald Yaman, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.